Hello! Maayong hapon sa tanan. Sa kagabi nga sige kong hilak, natingala kong anong nibiya man ka. Dako akong pangutana, nganong dali man ka napulan sa tong duha. Istorya ko, asa ko nagkulang, unsay akong nabuhat nga sala, kanimo nausab ang imong una-una. Nagtuo ko nga dili maluban ang imong gugma. Yes, good vibes lang po tayo. This song is brought to you by A&A. Asa ka karon nagpadulong, bisan unsa una ko og pangita nimo. Lisod ba nasabton ko dayon, sinugdanan pa lang ikaw akong gisabot. Intawon una adlaw, gihatag ko tanan, ang gugma kong gawros-uros hangtod sa kantura. Thank you for watching my revised lyrics of Tell Me. Thank you. Bye-bye.